Dihang iyong tanan sa pagpanlingkod. Once again, mayong buntag sa tanan. Luya man. Ignay mong tapad, mayong buntag. Igna pagidi mong tapad nga Happy New Year. Patingala mo nga nung nagpag-greet ko ninyo Happy New Year because ang first Sunday of Advent is mauni ang gitawag nga New Year sa simbahan. Okay? Sa church calendar, magsugod ang kalendaryo sa simbahan, Advent. Ang katapusan ana mao ang Feast of Christ the King. So we are now on year C. Okay, ABC lang na sila tulo ka tuig, tulo ka cycle. Nag-rotate lang na sila. And karon ang unang Domingo sa Adbyento ug ang atong tema, the coming of Jesus, waiting patiently and preparedly. Ang pag-abot ni Hesus, paghulat nga Mapailobon o Nangandam. Okay? I really like Advent personally. Ganahan ko sa season nga Advent. Aside sa fact nga tungod pag Advent na growing up, you know, ang anticipation ba nga pag mag-color blue na gani ang simbahan, but pasabot hapit na Pasko. So I grew up, you know, with that kind of thought nga hapit na gyud Christmas. But aside ana, ganahan pugos color sa Advent, color blue. Kay favorite color man ako na. So manang ganahan ko kog tan-aw basta Advent. And color blue, you know, it symbolizes royalty. You know, royal, majestic, fit for a color fit for a king. You know, because we all knew nga during Christmas or Christmas Day, you know, Jesus was born. And Advent, just like Lent, is a time of preparation and self-reflection. So, ang Advent o ang Lent or kining Adbyento o si tawag ng isa, Lent, parihara ni sila og mood. We prepare ourselves to celebrate Christmas, the coming of our Savior, Jesus Christ. Nangandam ta sa pag-celebrar sa Christmas nga mao ang pag-abot sa Ginoo, but at the same time we also prepare ourselves para sa iyang ikaduhang pagbalik. And when we expect Jesus for his second coming, we need to have these essentials: the willingness to wait and watchful preparedness. Ug kung nagpaabot ta kang Kristo para sa iyang ikaduhang pagbalik, nagkinahanglan tag duha ka butang. Kinahanglan nga andam ta mohulat o kinahanglan nga mabinantayon pud ta nga nangandam. Not just in the second coming of Jesus or even as we celebrate the birth of Jesus this Christmas. In our everyday lives, we also need these essentials. Di lang diri sa simbahan, but even sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kinahanglan nga kamaota nga muhulat, at the same time, mabinantayon pud ta nga nangandam. When we pray to God for something, it's either a need, a want, a desire. Normally, what do we do after we have prayed? Kung nag-ampo ta sa Ginoo og usa ka desire, panginanglanon, gusto, normally unsa bay atong ginahimo pag human atong ampo? Sometimes we just wait and do nothing, usahay, magulat lang ta, nga wala tay himuon. But sometimes we cannot wait any longer and just do something because we are impatient. Usahay pod, di po ta kahulat, ug tungod kay di ta kahulat, himo na lang tag-ato pod. Okay? Tungod kay wala tay pasensya. The willingness to wait is a very important virtue for us Christians. Kining paghulat, usa kini ka importante nga hiyas sa ato nga mga Kristohanon. Though everyone is not a master of it, but at least all of us should learn about it. Dili man nato ma-master ning paghulat. Kitang tanan dili man nato ni ma-master, but kinahanglan nga mukat-on ta sa on paghulat. And I tell you that it is not easy to wait. Dili sayon ang maghulat. There will be times that you will be tested by situations
and circumstances to see if how far can you go and wait. Naay mga pagsulay, naay mga testing nga moabot. Aron sulayan gyud kung asa gikakutob nga muhulat. Kung asa kita kutob kaya nga muhulat. Okay? Your patience will be the primary target of that test. Ang kanunay gyud nga target ana nga pagsulay mao ang atong pasensya, di ba? Unsay mahitabo sa tao kung mahutdag pasensya? Magtala-tala na lang og istorya, magtala-tala na lang og lihok. Kay tungod kay apurado na kaayo, di na gyud kahulat, nagkisi-kisi na. Katol ng sampot. Kay gusto na gyud nga mulihok. In Isaiah chapter 40 verse 31 it says, "But those who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not get tired." Ang tao nga maghulat sa Ginoo dili gyud hutan og kusog. Dili maluya. Instead, ma-renew ang iyahang kusog. Ma-renew ang iyang paghulat. Okay? When we wait on God and for God, we will never get tired. Amen ba na? Kung maghulat ta para sa Ginoo o kung maghulat ta sa Ginoo, dili kita kapuyon. No matter how much our patience will be tested, if it is for God, we can persevere. Bisag unsaon pagbayo anang pasensya nimo, bisag unsaon pagtesting nga himuon impatient, pero makalahutay gid ka. Tungod kay you do it for God. In our waiting season, a lot can happen. Sa atong panahon sa paghulat, daghan ang pwede mahitabo. And one of those things is our preparation. Preparation for the things that we have waited. So, dili lang gyud igo, mga Kristohanon, nga igo lang ta muhulat. For example, nga Lord, nagay kog house and lot, pero nagsigir kag katuluga, wa manggaling ka nagtigom. So, kinahanglan natay himuon nga preparation. Okay? It is impossible to receive the things that we wanted, we prayed for, if we do not prepare to receive them. Imposible kaayo nga madawat nato ang mga butang nga atong gipangayo sa Ginoo, mga butang nga gipangandoy nato kung dili ta mangandam. Okay? In Luke chapter 12, verse 57, servant who knew his master's will but did not get ready or act according to his will, a severe beating. Okay? Learning to wait, knowing God's timing and will, but no preparation will lead to nothing in our lives. Bisan pag kabalo ka muhulat, kabalo ka sa Ginoo, kabalo ka sa timing sa Ginoo, pero kung wala ka nangandam, useless gyapon. Everything, again, as I said, will be useless. It's like ask God for a car, but you don't know how to drive and you don't have a driver's license. Sama na nga nangay ka sa Ginoo og sakyanan, pero di man gani ka kabalo mo drive, di po ka lisensya. Usaon paghatag sa Ginoo nimo ana. Okay? Tanawa ang logic behind nganong tagaan man ka sa Ginoo nga di man kaandam. Nga kung imo ra gyapon nimo na wala ra gyapon, useless. Di ba? Mga yang tagaan man mo pares sa Ginoo kung dili pod mo andam. Di ba? Wala mo'y preparasyon nga gihimo. Okay? Mga desires nga atong gipangayo dili na ihatag sa Ginoo if we are not doing something. That is why di ba naikanta nato samtang ako buhi pa, mga lagad ako kanimo. Wala man ta diri nga nagpabuhi-buhi lang nga nagginawa-ginawa, baklay-baklay sa putan, lingkod-lingkod lang, mga murag way hitabo. Dapat natay buhaton. Muna ang kanta nag-ingon, samtang ako buhi pa, mga lagad ko nimo. Mao ni akong buhaton, Lord. Mga lagad ko nimo. Okay? Why is preparation needed?
while we wait. Nganong gikinahanglan man ang pagpreparar samtang nga naghulat ta? Because God does not want us to be stagnant. Amen mo na. Tungod kay dili sa gusto sa Ginoo nga mahimo tang stagnant. Okay? Kabalo mo unsa nang word nga stagnant, di ba? Ang tubig nga stagnant, unsa may mahitabuan na? Baho. Okay? Dili gusto sa Ginoo nga mabaho ta. Dili literal. Kana bang walay pag-asenso ang atong kinabuhi. Walay progress. Mao na nga sometimes in ka nga dili na tao na manggid ko nga pobre kay pobre naman midaan. Sige, wala ka himuon pag ikaw na po'y matigulang, pobre lang gid gyapon ka. Hindi ka maningkamot. Okay? Imuha mo na kagustuhan. Iwa kay gihimo. God wants us to grow and learn while we wait. Gusto sa Ginoo nga mutubo ta ug makakat-on ta samtang nga nagpaabot ta. Okay? Kinahanglan nga adunay improve sa atong kaugalingon while naghulat ta. Kaya again, dili hatag sa Ginoo na nimo o kay gihimo. And that preparing ourselves. And timan-i nga it will never be a perfect preparation. There's no such thing as kanang perpekto nga pagpangandam. Nga covered na nimo tanan kanang wa na kay na miss nga detalye sa imong pagpangandam. Dili wala nga na. But the important thing is we do our part. Ang pinaka-importante nga atong himuon ang atong parte. We prepare. Our obedience leads us to blessings. Amen naman na. Ang atong pagkamasinugtanon maoy magdala nato sa atong mga panalangin. Maunay magdala og panalangin sa atong kinabuhi. Amen ba mo ana? Ignay mo tapad pag masinugtanon. Our obedience leads us blessings. But while we are in the midst of our preparation, samtang naata or kamuluta nga nagpreparar sa atong kaugalingon, okay? We should also be sensitive to the will of God. Kinahanglan sensitibo po tas kabubuton sa Ginoo samtang naghulat ta, samtang nangandam ta. Okay? As what Deacon Emmy said kung namati mo sa kagahapon, kung kinsa tong nadiri kagahapon, ningon si Deacon Emmy nga be watchful and be prepared. Pag mabinantayon o pagpangandam. Okay? Can even come in the midst of our preparation. Pwede kaayo nga muabot ang kabubuton sa Ginoo samtang nangandam pa ka. Ako mismo makatestify gid ko ana. Kay imagine karong Martes mag 1 year pa lang ko sa akong paggadikon. Unya pila lang ka bulan gignan ako ni bishop nga iya ko ordinahan pare. Nauna na ako, ha? Pagani ko nag-enjoy sa akong pagkadikon, pare na pod. You know, at first I was hesitant. Dua-dua kong kuha. So man ito, bagon ko ni, back out ba ko or mag-akulate na lang ko or manglimpyo na lang ko sa CR para wala ni nga pressure. Eh, sugot ra mo ko bisag unsa basta para sa Ginoo gyapon. I said, you know, Lord, di mo ko preparado. Anong gitawag naman sa kunimo? Bago pag kananawag, tawag na sag ka. Pero ang gisulti sa Ginoo mao gid ni mao ni rason nganong nitubag ko ana nga tawag, nitubag ko ani nga tawag. Ningon ang Ginoo, I have called you for such a time as this. Gitawag ti ka para niini nga panahon. And ningon po siya nga learn as you go. Okay, learn as you go. So, sige, awat-awat na lang sa ako sa uban. Kaya wala siya kuya hanaw sa ang pagkapari. Malay ko ba? Ang pagmisa, dali ra ka na himuon. Kaya pwede raw na practice-practicean. Pero kanang, kuan ba? Pagka kinabuhi sa kapari, ang ministry sa pari,
Iko, okay, sige. Ikaw may nag-ingon, Lord. Di mo supak nimo, sige. So, I will answer it. That's where I realize nga bisan day kamulo pa kang preparar, pwede day nga moabot na ang kabubuton sa Ginoo. You know, timan-i nga everything that comes in our life, tanan nga moabot sa atong kinabuhi, whether butang, tao, sitwasyon, unsa pa na diha, it has a purpose. Nanay purpose. Mao na nga di ka pwede makaingon nga kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi karon, basi nasayop lang ang Ginoo. No. Unsay moabot o unsay niabot na sa imong kinabuhi karon, naa nay katuyuan. It's either it will give you a lesson, it will give you a blessing, or it will help you grow. Either makakaton ka, dadon ka sa imong panalangin, or tabangan ka sa imong kaugalingon nga motubo. Unang di ka pwede makaingon nga, hala, pasig dili gini sa Ginoo, sayawa gini nga kuan, plano dili gini sa Ginoo. Dili. Okay? But we fail to recognize it because we think that it is impossible to happen because we are still preparing. But I will give you an example. Kung naminaw mo sa atong ebanghelyo kaganina, look at our gospel in Luke chapter 21 rather, verses 29-31. Okay? Naghatag si Jesus og illustration, hatag sa kulagway sa usa ka kahoy, particularly ang kahoy nga igera. Jesus teaches his disciples a lesson on being watchful. Gitudloan niya yung mga tinun-an sa usa ka importante kaayo nga pagtulun-an bahin sa pagkamabinantayon. Ningon si Kristo nga, tan-awa ang kahoyng igira ug ang uban pa nga mga kahoy. Mailhan ninyo nga hapit na ang ting-init kung manahon na siya. Unsa may bot pasabot? Kinahanglan gamiton po nato atong common sense. Okay? Gamiton nato atong common sense. Di ka pwede lagi maingon lagi nga, dili magini sa Ginoo ba? Kanang sayop gid ni. Dili ko mutuog gyud. Sa Lord be. Okay? We do not acknowledge nga it comes from God bisag kabalo ka nga makaayo na sa imuha. Bisag kabalo ka nga makatabang na sa imuha. But tungod kay ang imong hunahuna nakaset lagi nga dili maghulat lagi ko sa timing sa Ginoo. Kay mao gid to ako nadungog, mao gid na akong prinsipyo, maghulat gid ko, bahala mo dihang tanan. But we fail to recognize it nga pwede din na moabot. Okay? Use your common sense, especially pag obvious na kaayo. Tagaanta mo example. Naglisod mo. Unya mangutana pagig ka nga, kanang kabubuton gid siguro ni mao na ginitubag sa Ginoo sa akong pagampo kay nakakita man kay nakapangawat man ko sa silingan nako mao na gid ni ang sa akong kahirapan. Pag sure diya. Di ba? Obvious na kayo, common sense ba? Sometimes ingon pagita nga kanang Lord kanang kabubuton gini sa Ginoo gyud nga mag-adto ko sa ngit-ngit. Kamera duwa sa akong partner, mag-ato-ato mi sa ngit-ngit, kabubuton gini sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ba naghimo sa kangit-ngit pod. Say ato paging sagulan og mga excuse nga di mao, mga was tumong nga mga excuse. Di ba? Just to fit our emotions because we deny nga it's the will of God. It's God. Okay? A perfect waiting and preparation are not the ultimate needs for us to receive Jesus and even the things that we ask from Him, but also our willingness to say, yes, Lord. That's what God wants. Sometimes bitaw, dili gid sa tanang panahon nga atong paghulat o pagpangandam, mao gini ang gikinahanglan sa Ginoo. Sometimes tistingan ta sa Ginoo. Ang gipangayo lang gid sa Ginoo bitaw, kanang motubag lang tag, yes Lord, bahalag wa ko kasabot sa imong plano, pero sunod ko. Atong obedience lagi, atong pagkamasinugtanon. Again imong tapad, pag masinugtanon. Ang atong obedience. Sometimes
sama sa akong example kaganina, sa akong calling. Kung wala ko nag yes Lord, siguro deacon lang siguro gyapon ko karon, which is okay naman sa ako gyapon. Pero again, ma-miss out nako ang mga panalangin, ang mga pabor, ang mga grasya nga giandam sa Ginoo sa ako nga ako lang ma-experience kung mahimo kong pari. The same with you. Okay? Parehas gyapon ninyo nga ma-miss out ninyo ang plano sa Ginoo ang para sa inyo unta kung dili mo say yes Lord. Kay naagi mga panalangin nga giandam ang Ginoo sa ato nga iyang gilain nga para ani og before ka makaabot ani kinahanglan nga mo yes ka sa Ginoo. Mura bag, do you accept the challenge? Yes Lord, sige. Kani para sa imo. Amen ba na? Okay? That's why our obedience and our willingness to wait and our watchful preparedness is very important. And for us to effectively discern and recognize if it is God's will, even in the midst of our waiting and preparation, we must understand that God's will is good, pleasing, and acceptable. Aron atong mahibal-an kung maubagid ni ang kabubuton sa Ginoo. Bisag naapa ka sa panahon sa imong pagpangandam, sa imong paghulat. Kinahanglan nga atong masabtan nga ang kabubuton sa Ginoo walay lain tumong. Kundili, number 1, makaayo para nimo. Ikaduha, makapahimaya sa Ginoo. Okay? O ikatulo, acceptable, makapahimuot sa Ginoo. Manatiman nato. That's why in Romans chapter 12 verse 2 it says, "Do not conform yourselves to the patterns of this world, but instead renew your mind so that you will know the will of God, which is good, pleasing, and acceptable." Okay? And we must also eliminate any fear, doubt, worry, and worldly standard. Aron pod atong makita og mahibal-an kung pagbubuton bari sa Ginoo, kinahanglan nga tangtangon nato na ang bisan unsa kagamay or kadako nga kahadlok, pagduha-duha, kabalaka ug kanang imong standard nimo. Kaysa akong giingon lagi kaganina, bahala mo diha basta kay mao gid na akong nadungog sa Ginoo, mao gid na ang akong prinsipyo. Tangtanga na. Ignay mong tapad, tangtanga na. Tangtanga na nga mga kabalaka, kahadlok, kay dili na iya sa Ginoo. Nganong ikaw may magbuot. Gusto ka o God's will, pero ikaw magbuot. Di ba? Gusto nimo ang kabubuton sa Ginoo, pero nganong ikaw man ang magbuot-buot og decision. Tangtanga na, just allow it to happen. Tuguti nga mahitabo na. Okay? Excuse me. Just allow it to happen. We will also find out kung mauna ni ang perfect timing pod sa Ginoo. Kay ngano man, sa ang pagkabalo pader. Mahitabo lang gid siya. Nga di nimo damhon. Og nakay duha ka choice. Either bali-balihon nimo or i-reject nimo. Batiman nga unsaon nimo pagkabalo kung mao ni ang plano sa Ginoo, kung mao ni ang kabubuton sa Ginoo sa imong nga panahon karon. Okay, kung di nimo dawaton. Batiman ipod nga kung i-reject nimo, basin unya magmahay ka sa tumoy. It's up to you. It's up to us. The decision is ours. That's why in our conclusion, a wise Christian learns how to patiently wait and watchfully prepare because he knows it is the right thing to do and it glorifies God. Ang usa ka maalamon nga Kristohanon, nasayod gid siya kung unsa ka importante ang paghulat ug ang pagpangandam. Tungod kay
iya pong nasayran nga mauni ang insaktong buhaton ug mauni ang makapahimaya sa Ginoo. As we start today this new liturgical year, may we all have the patience to wait and prepare so we can celebrate Christmas with joy in our hearts and receive our ultimate gift, the salvation of Jesus Christ. Hinaot nga sa atong pagsugod karon kining unang adlaw sa Adbyento nga naan tatay pasensya ug paglahutay sa paghulat ug pagpangandam aron inig-abot sa Pasko atong ma-celebrate uban ang kalipay ug atong madawat ang atong ultimate gift, which is ang kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Again, the key ingredients to receive what we ask are the willingness to wait and watchful preparedness. Mao gid na ang sikreto. Karon kay di naman sikreto kay ako naman gisaba ninyo. The willingness to wait. Kinahanglan nga andam ka muhulat. Lord, muhulat ko sa imo. Agad ko nimo, Lord. Pag mayong ka go pug ko. Pag mayong kag stop pug ko. Pag mayong ka, Lord, nga tabok sad ko, Lord. Ingana dapat. Okay? And watchful preparedness. Pag mabinantayon nga pagpangandam, na while naghulat ka, you do something nga number one, nga makapaymaya sa Ginoo, at the same time, nga makapalig-on sa imo, but at the same time, bantay-bantay po ka, sensitibo ka, basin og niabot na ang will sa Ginoo, unya, na-miss out nimo. Manang giingon sa nang expression nga sa mga millennials karon, totga. Sabi na totga, the one that got away. Kung sa Bisaya pa, ang taong nakabuhi. Nakabuhi na lang. Paglingi nimo, wala na, bye-bye. But if it is for you, it will be for you. Kung para sa imo, para gina sa imo, it will happen. Kung kini nga panalangin para sa imo, para gina sa imo, bisag unsaon pagtuyok-tuyok, bisag pagbaabtan ka og pila ka tuig. But kung para na sa imo, para gina sa imo, because gilain na nadaan sa Ginoo para nato. Okay? And ikaw mismo, you have been set apart by God for that calling, for that mission, for that thing, for that desire kay mong gipangayo. Amen ba mo ana? That ends our gospel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. And please stand.